Malamposo nagipahigon nga voters registration sa dakbayan sa Sugbo. Sa record sa Commission on Elections COMELEC, mikabat sa 40,000 ka mga voter applicants ang ilang naserbisyuhan gikan sa North ug South District sa Cebu City. Sa katapusang adlaw sa registration kagahapon, midagsa ang nagparehistro sa usa sa mga mall sa North Reclamation Area din gipahigaw ng off-site registration. Way nasugatang mga problema ang COMELEC samtang kadtong wa makaparehistro sa sunod na lang nga registration na magpaabot kung kanusa wa pa sa masayod sa gikatakdang pizza ang Commission on Elections. All in all, doon na tayo 40,573 applicants from August 1 to September 30. Mas taas ni compared sa mga previous registration. Definitely mas taas ni compared sa previous natong mga applications merely because mas grabe, mas intensive ang ito ang information dissemination as to the voters registration.